Ay, wala pa man di. Ay, hi guys! Welcome back to my channel. Ang atong video karon guys kay i-challenge na to si Mama. Ang akong challenge sa iya ha. Bisaya words i-translate niya sa Tagalog. Ready na ka, Ma? Hi, Ma. Ready na ka? Na ako'y 10 ka gisulat na words para sa iya kay Mama, tas i-translate niya sa Tagalog ang akong words nga gisulat. Ready na ka, Ma? Sige, mag-start na ta. Sige, Ma. Ang una na words, unsa sa Tagalog ang pabadlong. Kanang magpabadlong. Pabadlong. Pabadlong kan. Pabadlong ng pasaway. Ah, yes, correct. Tapos, number 2, unsa sa Tagalog ang sudan? Ulam. Oh, very good. Ayok, kuan ba? Number 3, panihapon. Unsa sa Tagalog? Penhapon. Hapunan. Yes, correct. Hawda ni Mama oy. Galing laghaw na kasi Mama mo Tagalog. Lupig ng tani. Number 4, unsa sa Tagalog ang mayong buntag? Magandang Buntag. araw. Magandang araw. Mali. Magandang Tapos, umaga. mali si Mama. Magandang araw manimo ha. Magandang umaga. Magandang umaga. Number 5, Ma, kay Iring. Kat. Hiring. Kat, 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 kat. Kat, kat. Tagalog. Unsa sa Tagalog ang Iring? Kat. Dili, mali. Kat. Kat, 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 kat. Pagsaba ba kay Mariko? Ay, Hiring. Pusa. no coaching, please. Number 6, iro. Dog. Iro. Iro. Unsa sa Tagalog ang iro? Saan naman to? Iro. Sige. Sige, mother. Uno na sa gwayo. Unsa ang Tagalog sa iro? Saan naman to Uno na si Lassie. Aso? Yes, correct. Tumpak. Aso. Number 7, unsa sa Tagalog ang pasaylo ako? Pasaylo ako. Pasaylo ako. Pasaylo ako. Saan naman to Pasaylo ako. Pasaylo ako. Quiet, please. Saan naman to Kalimutan ko ba? Yun. Sa Tagalog, Ma, kay patawarin mo ako. Pasaylo ako. Kami na mo ng Chi! tawarin. Akong kuan ba? Palihog kog haon. Kuan. Number, luto na palihog kog haon. Number 8, karahay. Sa Tagalog. Karahay. Lamp. Karahay. Ito na. Kalimutan ko. Karahay. 1, 2, 3. Karahay. Joke lang. Karahay. Hindi. Kawali. Number 9, lamesa. Misa. Ay, check. Number 10, bangko. Upuan. Tawdan mama eh.
Ay! Mali! Isa. Unsay kasulti ni mo, ma'am? Walang to. Salamat.